ang hinungdan nganong naaning mga sakit o kasakit sa kalibutan mao gyud ang yawa. Nya ngano man nga mo epekto man ang gahom sa yawa kay kita sang mga tao kusog na kaitang mo supak-supak sa Ginoo. Mao man ay itudlo sa yawa nato pag supak-supak aron nga ang gahom sa Ginoo dili na mo epekto diha nimo, nya ang gahom na siyawa maoy mo epekto. Sige, lingay mong tupad ing naakaroy mga problema na ano pasabot ana gisudla na kagyawa nya nahimo siyang epektibo diha nimo. Mao na pag-abot na ni Hesus, asawa pa mo abot si Hesus, gisaara nas Ginoo ang mga tao pinaagi ni propeta Isaías og sa ubang mga propeta dinhi sa atong unang pagbasa niingon na diri nga pag maisog o gayaw kahadlok muanha ang imong Dios aron pag panimalos sa imong mga kaaway mao ang yawa. Nya unsaon pag panimalos ang giguba sa yawa ayohon sa Ginoo ang mga masakiton maayo, ang mga buta makakita, mga bungol sa bungol makadungog, ang mga amang makalakaw makasulti, ang mga bakol maglukso-lukso nas kalipay. Gani ningon siya ang disyerto mahimo ng linaw sa tubig, ang mga disyerto ang bas nga init kayo mahimo ng sapa. Sunan gana usbon gyud Ginoo ninduto niya basta makaabot na siya kuyog nato. Nya nahitabo ba? Owa, nahitabo gyud, natawo gyud ang Ginoo. Kinsa may mipakataos Ginoo? Kinsa man? Ang mahal nga Birhen Maria. Mao na nga sikat kay ning Mama Mary bisan sa iyang birthday karon ato gyung sa ulogon kay pag birthday ni Mama Mary ni sugo dayon pagsidlak ang katumanan sa promise sa Ginoo. Siya mao'y nahimong agianan sa Ginoo nga nagpakatao, sa Ginoo nga karon miuban na kanato, Emmanuel, ug andam na siyang ayohon ang tanang giguba sa yawa. Pero kinsa man sa iyang tagaan anang maong kaayuhan, kadto rasang maliwat ni Mama Mary. Unsa may kinaiya ni Mama Mary nganong nahimong natawo ang Ginoo diha niya, magsige ra gid siya alagad sa Ginoo, nagpakasulugoon sa Ginoo gikan sa iyang pagkatao hangtod gid siya namatay. Daghan ni siya kasakit. Ang iya ganing kasakit aning Mama Mary murag wa rata sa tumoy kumingking sa gidak-on sa iyang kasakit nga giagian. Pero wa gyud mapapas ang iyang kalipay, ang iyang kaputli, ang iyang kabalaan sulod niya. Ngano man kay iyang gipapuyo ang Ginoo sihas iyang kasing-kasing. Mao man ay makanindot para kanay disyerto mahimong sapa. Nganong mahimo mang sapa ang disyerto? Tungod kay naay Ginoo. Ang ato sang kasakit mahimo sang kalipay basta naay Ginoo. Ang atong mga problema mahimong grasya, mahimong blessings basta naay Ginoo. Og kita sad mosunod tas Ginoo. Nahitabo bitaw na dinhi sa ato kadtong pag-lockdown sa pandemic, naguba na ning atong simbahan, gilisa na natong atop. Guba na sad kay ni dinhi, pulos na ni scaffoldings. Nya naghatag tag mga solicitation letters, why ni balik? Aw diha ray duha ka buok. Balik. Sobra to 300 ka solicitation letters akong gipang-distribute, duha ray ni balik. Porti pagin akong dugayag huwat sa usa. Duha ka adlaw na kong balik-balik dito, pahuwat pa kong mga 30 minutos. Kaya pa mo abot ang mo pirmas cheque na 20,000 pesos. Porti itong problema ha. Lingkod-lingkod ko diri, ingon ko, Lord, unsa man ning simbahana, scaffoldings forever.
Unsaon na mo ni pagbayad rong atop nga gi-install ani og kaning gisugdan na guba nga kisame. Unsaon na mo ni pagbayad nga upa may kabayad ani. Nya wa na may misa hasta ganing kolekta wa naman. Galibog na gay mig napamamikanon sunod. Unsa may gisultis Ginoo? If God is with you, everything is okay. Misa lang ko din si pare, misa. Ayan. Wa na may misa face to face, online. Uy, nisikat mas online. Ako din gi-announce atong project. O tanawa, di ba karon nausab ang naong sa yuta tungod ni sa pandemic. O wa pa tong pandemic, di man ko mag-online, kay di man ko ganahan na lang online. O karon niya na tas online. Ano man? Kay ang Ginoo lagi kung naa iyang usbon ang bati ngadtos nindot, ang nindot panindoton pagyod. Nya gusto pagyod mong monindot inyong kinabuhi. Gusto mo? Oh, karon sugda ni nato karon padayon mo palit og slot. Bitaw. Ayaw pagtahod-tahod. Matod pa sa atong ikaduhang pagbasa niingon diri. Ayaw ninyo og pihig-pihiga or dapig-dapigi ang tao. Angaya gyud pagtagad. Pasabot, dato, pobre, parihaso nato higugma. Alagaran nato equal. Nya sa matas Ginoo, ang dato mao gyud mo share og bahandi ngadtos pobre. Dili kay magsigig padato ang dato, nya daog-daogon ang pobre. Mao gani nay buhaton, panimaslan tas Ginoo, siya'y atong kontra. Mao na si Maria, dato og pobre nga moduol niya, iya ginang hatagan sa grasya nga gikinahanglan. Dili siya moingon, di makatig simba, ni dool lang kanako karon kay na naman kay sakit. Di na ti katagaan. Di oy. Iya ra ginang hatagan, kaaway og amigo sa simbahan, ni tuos Ginoo og wa mo tuos Ginoo, tagaan gina niya grasya basta moduol niya. Kita sa dinis atong parokya naningkamot sa tapagsunod sa mahal nga birhen og ni Hesus. Ang kaning atong mga bugas nga ipanghatag dinhi, musimba og dili musimba ato gyung tagaan. Mao na karong Oktubre, panahon sa atong segunda patron nga kapistahan, manghatag tag bugas mga 3,000 ka 5 kilo para sa 3,000 ka mga pamilya. Makuan man na siya, katoliko magdi katoliko, basta mangayo ato yung tagaan. Nya ika Nobyembre naa sa tay programa nga manghimo na sa tagbalay sa 11 61 kabalay. Katong sa unang tuig 60 man to kabalay kay 60 years old man ang inyong paris priest ato. Nya ang atong nahimo dili baya 60 ni abot og 90 kabalay last year. Pakpak. Apil ng mga kusog musimba, apil na sa nang di musimba, sige lag tungit, uban sige lag suyop. Ato gyapong gihimo ag balay. Ako sige ko gwali dinhi, ayaw mo pagpuyo-puyo, ay mo pagpuyo-puyo, pero daghan kay tag mga balay gipanghimuan atong 90 ka balay nga pulos-pulos gyud nagpuyo-puyo. Ato lang gyapong gihimuan. Ana. Nga naman kay maunay kinaiyas Ginoo. Karon mo sa 61 na sad ko na nasa Taroy CTUMM. Christ Transforming Union with Mama Mary. Maghimo na sa taglabing minos sa 61 kabalay. Nanadihay nang apply, hapit na mo 70 kabuok. Ato pa na siyang ibalwiton. O unsay ko anana. Nya unsaman mo? Unsaman mo diya? Unsay inyong buhaton? Muhatag ta og gasa ni Mama Mary. Kay mao ni ang iyang kalipay. Karon kay birthday man niya, wa taroy final blessing. Ang atong buhaton, mo binirita ni Mama Mary, siya mo blessing nato, mo dool ta niya, ug atong ihatag niya
ipadayag ang atong pasalamat o ang atong pangamuyo, petitions and thanksgiving. Niya, nigduol na to niya, mo share punta sa grasya ang atong nadawat, either in the form of flowers or in the form of cash. Niya kanang cash nga atong madawat karon sa atong special nga paghalad ni Mama Mary, ato nang ibutang dito sa atong CTUMM, katong atong special slot nga para sa atong pagpangtukod og balay o pagpanghatag og pagkaon. Nya karong simanaha murag nahuman na nato og hatag og feeding ngadto sa mga elementary school sa atong simbahan, atong parokya, atong pakpakan ang mga naka-feeding. Mao ni siya ang mga grasya gikan sa mahal nga Birhen Maria. Nya kung padayon gitang mosunod sa kinaiya sa mahal nga Birhen, maayo ang atong mga sakit, hastang atong mga kasakit. Apil na ning mga gubat karon, kining kagubot, kining away sa atong mga politicians o sa atong mga taga-simbahan nga way hunong-hunong, ang gihuwat ra gid ani nga mosunod tas kinaiya sa mahal nga Birhen Maria, kamaong mahimong sulugoon sa pulong sa Ginoo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, dayga ang Ginoo kalag ko. Kanindot unta kung kitang tanan magdaig na gyud sa Ginoo, dili magsigig daig sa atong kaugalingon. Sige lingya imong tupad. Ing nakadaig ka sa imong naong. Nakadaig ka sa imong naong. O imo na nang gidagmalan imong naong, sigihan na nimog nos-nos, sigihag pa-color, sigihag usab-usab. Kani ba yung atong original nga naong? Mao ba ni ang naong sa Ginoo, image and likeness of God. So kung makadaig tas atong naong nga original, atong gidaig ang Ginoo. Nya kanasang imong tupad, daygasad ang iyang naong nga original. Ayaw nang plastic, ayaw nang pamakak nga naong. Kanang daghan na kay gipang patong-patong diha. Gimo naman ang gisapawan ang original. So dili na kaayo dalaygon. Kanang yung makadaig jud ka sa original. Mao ginay nindot kaayo. Kamong mga bana, makadaig ba mo sa original nga naong sa inyong asawa? Kadaig mo? Kinsa dinhing mga banaha nga magsigig daig sa original nga naong siyang asawa, ta sa kamot? Wa gini isa kayo, tulora kabok. Kamong mga asawa, kisay makadaig ninyo sa original yung naong sa inyong bana, ta sa kamot? Katubang naong, kusog kay mo inom, kusog kay sigarilyo, ana, original ang ginang naong nga. Ay, magsigig yaw-yaw. Mao na, magkat-o na ta sa pagliwat ni Mama Mary. Nya karon kay iyang birthday, mag-give and take taniya. Hatag taniya, kay dugay na sa taniyang gihatagan, o dugangan pa niya ang iyang ihatag kanato. Katong mosunod ni Mama Mary, manindog ta.